Bisag dako siya biran. Panainit ko, may di. Sinaaman, mapainubisanon kasing-kasing. Siya Siya nagis katarungan isang kagiwa. Tuloy ni ini. Sinaaman naligo ito kabisi sa subasondan o minagluso na nayo. Ang saan na nawala sa pagkamapasalamato o pagkamapainubisanon sinaaman na ikita kang ilisyo. Hinaot, may kalinaw ka na nakasiguro ako may ikaw si Eliseo nga manalanan niyo pa. Oo, ako si Eliseo na alagad sa matuod ng Diyos. Kanundanin ako nga makayla ka. Paluro, pamagyan. Karun, masayod na ako mawala na ilaan Diyos sa tulog-tulog. Gawa sa Diyos sa Israel. Ako, ni Andi nga sa nahon. Magkano? Nanama. Ako paano? Daumian. Masama sa paano sa baka. O ako. Tinawag na si Jehovah na yung Diyos. Madali sa walay katapusan. O tinawag, naiyak ang panalangin ng Eliseo. Ang Pangulong madalana sa tibok Israel. Si Jehovah lamang ang imong himayawan o siya lamang ang imong dayo. Di dahil tugayon ang imong Diyos na si Jehovah. Kapan? Ikaw ang ikamit sa matulog ng Diyos. Ikaw ang ihawas imong tigpataliwala na ako na usa ka kaaway na siya. Ang imong pagturo ang nagkaayo ka niya. Ang imong pagkamakainusan na si Jehovah magapanalangin sa makainusan. Karon nga naninyo na, utang mo, nawatan panalangin na magkasakitan si mga ka. Eliseo, nakita na po ang kasa, pagkadaghan sa iyong kasa. Ingon na si Jehovah buhi na sa iyang atubangan ako nagparod. Di ako nilawat din. Ako nagtanawa. Nagdala ko matulog at talantong na plata. Kung ano mo kayo itong piraso ng bulawan, kung napulo kayo sa mga pisti. Hindi. May panalaking nagkasa sa hari sa Syria. Mga mga reserva ko sa akong servisyo. Kung nagpadala ka ng umanding kanyo. Aron ako mamahayo sa akong sanda. Naman di katawag mantika. Aron lang ba sa pag-ayos sa iyong sanda? Sa pagkatinuod, daghan sa nahong sa Israel ang nagsimpakang Jehovah. Apan wala sila Jehovah. Di ba aron sa pagpakita kanimo adunay usa ka buhi nga Dios sa Israel? Ang butong matuod nga Dios nga si Jehovah. Bisa na akong Ginoo. Pero anong munawat ako gikan sa iyong kamot ug mga grasa? Kasi Jehovah nga Dios man mismo ang nag-ayo sa inyong sana. Sa di ka ba ang desisyon? Ayaw ba ang magigsulti ninyo at kinakita? Taman, makasaling ka na nakasagot ka ano po sa inyong tulo. Mayo ang inyong tulo. Apan, ang labing nataas na Diyos sa Israel, di malimot ninyo. Pamilan na ito sa inyong tanbalay o sa inyong katawan. O dadaugan ninyo ang pabor na dihatag na kaning karoon sa Diyos sa Israel. Nakaw na naman na higala. Now, panalanginan kami ang mga Eliseo. Supad karon, bilang mo tanda ko, halad na sinunod, hindi mo halad pa nga ito sa laing Diyos, nawas ng Jehovah. Sa ngalan ni Bilhad, nakali sa Syria, didapit na ako sa pagbisita sa mong yuta, sumala sa inyong Diyos. Now, may kalinaw ka.